Apan sa dili pa ito sa balikan si Idol Tweety, kaya tulo ka mga minor de edad na biktima sa pangulata sa may barangay Talamban ng Dakbayan sa Sugbo. Atong tanawon kini CCTV sabi kung naunsang hitabo ang mga higala ngano maning dunay pagpangulata. Be ato kunong pagtagad mahigala di na tabadlongon ni Mita ni. Okay naman no. Oy sige ka atong mo ni siya. Uy. Suman ni kuha sa CCTV. Oh, gikulatan nila ni mga minor de edad na ba dainin ko na. Hala. Pastila no. O gitabangan man nila ni kulatan ning kuan. Gitabangan ni kulatan nila ni. Kaluoy sa taon. Mura man ning bata og kuan day. Okay, walay audio ni kay kuman ni. STV mga minors ni mo nang gi-blur lang nato gamay mahigala ha. Nag-involve ni mga minors day tanan ha. Mo nato lang gi-blur mga higala kay mga minors ni mao ni ang biktima minor. Hasta pod ang mga nanukbag minor bida paita no. So maginikanan isusi niyo ang mga anak ninyo inyo nang i-monitor. Kay bisag asa na nagsuloy-suloy basig mao'y nakakulata or simbako may nakulatahan Ginoo ko. Jesus Ginoo ko. No? So maginikanan maayong pagtugtog dito ilang mga anak kuan mo lagi na usahay nga monitor ni mga bata ang uban po di mo tubag mga higala nag-asa dapit na di uban di mo tugan. Og hain sila dapit naglaag-laag ang maginikanan mabalaka. O mao ni hitabo ang mga kaigsoon no. So wala ni si audio kay CCTV ni nga way audio. Gitabangan nila kulata ning usa ka kung mura mag-estudyante ning kuan na day mura man og jakitay pag ganit ni nga kuan tabangan kulata purbida unya nanagan paghuman wala gid taon mo bawas po ning maong kuan maong minor mga higala baktas ang po siya kuan no kuyawa nga hitabo ang mga kagalaan atong balikan mahigala si Idol Tweety rong totood no ni man ni hitabo mura man ni istorya pa man sa permiro ni dagan ni siya mura dinaganay duna murag danagan niya mga kauban day kumahon mura man nakuha sa CCTV so kining usa ka minor may nahabilin mo gi kulata ining tulo ka mga tao nga mga minor de edad sa giday kuno ni. Okay, so human nanagan pod pagkahuman. Stila no, wa gani siya makasukol taon. Atong i-check ang report nga Idol Tweety labot anay mga sukintig paminaw. Yes, sa Idol Tweety. DYHP. RMN Report. Radyoman Attorney Rufil nagpabiling gawas nun ang kini nga maong mamumuno aning mga nangulata aning mga minor de edad Attorney Rufil. Ang kanato ang nakita sa CCTV footage Attorney Rufil, mao na ang usa sa mga nakulatahan og maayo ang dili na ni minor de edad ang nangulata Attorney Rufil. Apan sa wala pa ning mga adult na Attorney Rufil o mga hingkod na pangidaron ang nangulata ning 16 anyos nga estudyante Attorney Rufil. Kaya doon na paglaing mga estudyante ang nangulata pagyud ani Attorney Rufil. Unang nahitabo gyud ani Attorney Rufil sa ato ang nahibaw-an kaya ato man ning inisyal nga kahinabi ang kini nga mga minor de edad. Dunay nahitabong insidente sa ilahang eskwelahan Attorney Rufil nga dili pod sila ang nakasala atong minor de edad gihapon nga estudyante Attorney Rufil. Kaya doon na sila classmate nga nakasaghid sa usa ka estudyante dito silang eskwelahan Attorney Rufil ug nayab-an og noodles Attorney Rufil. Human ana Attorney Rufil atong nahitabo gyud ni siya kay Hulyo 1 pa gyud ni Attorney Rufil. Apan sa pagkakaron pabiling gihapon gawas nun ang kini nga maong mga hintungdan Attorney Rufil kaning mga nangulata kay tungod Attorney Rufil dugay-dugay po daw na atiman ang kining pamilya ani nga mga gipangkulata Attorney Rufil. So diha mo hitabo sa Talamban. Talamban ang hitabo. Yes, Attorney Rufil. Sa Talamban ra nahitabo, human ana na naaan ra sila Attorney Rufil ba? Dili sila ang maong hingtungdan nga nakayabo sa maong minor de edad dito nga estudyante sa noodles. Apan sila ang nakulatahan Attorney Rufil. Ang kaning tulo ka minor de edad. Pero kaning nagrabihan nga 16 anyos nga nakita nato sa CCTV footage Attorney Rufil. Wa gyud ni siya inabot kay sa Banilad man ni siya nagkwela og ang kining tuwa kaning 12 o 14 nga minor de edad ang mo'y nagskila dinis may Talamban nga eskwelahan Attorney Rufil. Human ana sa ilahang pagawas alas 9 gabi kay nanay gasunod nila nga ubang estudyante Attorney Rufil nga ilaharap po nga kaila. O nahibong na lang sila Attorney Rufil nga pagawas nila silang eskwelahan talikod sila og sumbag sa ubang estudyante. Apan nagtuo lang sila Attorney Rufil nga dito ra pud kutob ang katong pagpanumbag o pagpangulata
Sa unahan day na dapit Attorney Rufil, dunay mga nagmotor nga hingkod na ang pangidaro na og didto na Attorney Rufil, nakulatahan po niya nga kining 12 o 14 Attorney Rufil, apan nakadagan sila ang wa kadagan Attorney Rufil ang kining 16 anyos nga mao'y nagrabihan Attorney Rufil sa pagpangulata. Atong higayuna human atong pagpangulata Attorney Rufil na ngayon sa CCTV footage sa dool nga sa cafe mo na ngayon ato no, o sa cafe sila na ngayon kay na may cafe dito Attorney Rufil nga shop pero kung nahitabuan na Attorney Rufil human ana ni dool sila sa barangay o ni dool sila sa police station Attorney Rufil apan kay tuod lagi Attorney Rufil nga matod pa nila na pasapasahan po sila atong higayuna o wala dayon nadakpan ang kini nga maong mga mamumuno sa pagpangulata Attorney Rufil. Labaw na ning mga kanang nangulata sa CCTV Attorney Rufil, mga dagko naman ang mga tawo Attorney Rufil. Dili ni mga minors, mga estudyante na hangtod karon wa paghihapon na nadakpan Attorney Rufil. So, apan sa pagkakaroon human nga ni katap na ni nga maong mga CCTV footage Attorney Rufil, dinha pa sila natiman og maayo sa ato pong mga kapulisan Attorney Rufil nga unta daw atong higayon Attorney Rufil sa ilahang pagreklamo natabangan unta daw sila og na nadakpan pa dito ang mga hintungdan ato Attorney Rufil. So mo to Attorney Rufil ato sa hinabihan ng kaning mga minor de edad nga naa sa CCTV footage labaw na to ang katong grabihan kung unsa man gitong hitabua. Asa man to nagrabihan? Asa man nagrabihan? Naadiri ang nagrabihan na Attorney Rufil ang 16 anyos pero kay tungod usa naman ka timana kapin ang nilabay medyo na hiwas-hiwasan na po niyang ihapon sa mga bunog sa lawas Attorney Rufil. Ato ang makahinabi karon na si Kevs Attorney Rufil aliasan lang nato mo ni ang 16 anyos nga wa gyud sila kailaning mga estudyante nga unang nangulata sila Attorney Rufil og labaw na tong mga hingkod na pangidaron apan naapil siya kay tungod igagaw niya ang usa sa mga nakulatahan padugsilingan po niya ang isa Attorney Rufil. Para to si Attorney Rufil Fernandez Banyo katong station manager sa DYH Chairman Cebu. Unsa man tong hitabua, unsa man imuhang mahinumduman na itong hitabua. Pero Attorney Rufil, medyo napa sila sa state of shock karon na medyo nakulbaan pa po ni sila. Gani Attorney Rufil, wala na ni sila sulod-sulod sa klase kay tungod sa kahadlok nga base na maatngan pa sila sa gawas sa Attorney Rufil. Usa orasan hitabo to Idol Tweety? Last maybe 30. 9:30 gabi no? Usa man mo night high school mo? Night high school. Oh, okay. But ikaw dong sa Banilad ka nag-eskwela? Oh. Kining duha nimo ka makauban sa Talamban? Oh. Unsa may pamaagi day kung uli na ka sa imong pag-eskwela mo bagtas ka padong sa Talamban? Asa man day dapit? Oy nana? Ni hapit ko dito sa Talamban, niunang ko sa Robinson, nakoy gipalit sa eskwelahan. Nakita man akong mga igagaw padong gawas. So kining duha imo mga kauban mga igagaw nimo na? Ang isa igagaw nako. Okay. So nagbaktas ra ka gikan dito sa Banilad nga eskwelahan padong sa May Robinson? Nagsakay ko jeep. Sakay ka jeep, nya ninaog ka. Mo to pagtan-aw nimo na ay mo mga igagaw ni uban lang kanila. Nisabay na lang ko uli. So baktas ra mo padong uli? Oh. Unsa man permiro dunay nangulatan ninyo mga estudyante ra po to pag permiro? Oh, estudyante. Estudyante to sa Talamban High School. Ang uban. So mga schoolmate ra to sa imong igagaw? Oh, schoolmate. So malagmit ka ila imong mga igagaw ana diay na mga nangulatan nga estudyante permiro? Nasa lay na ilhan. Okay. So pag-abot sa unahan, natingala mo nga doon na po ilaing grupo nga nangulatan ninyo? Oh, resback mo to. Resback to. Unsa man to dito posible nga nilaban to sa kato na nayab-an og noodles dito sa eskwelahan? Base nilaban sad. Unsa man ni apil mo ganggang na inyo na mo'y grupo? Anya sila na po'y grupo? Wala may gang man. So, katong nangulatan, sa to mga gang to sila? Sa inyong tanaw? Basin kay katong nayaban og noodles dili to membro o gang? Dili sad. Oho. Kay wa man kay labot ani kay Banilad man ning imong eskwelahan. So ang napasinginlan kadtong imong mga iagaw mao'y napasinginlan nga mao'y nakayabos noodles.
Diin man dapita ang kulata. Pag human og gawas nila sa eskwelahan, dool ra sa vicinity, sa eskwelahan ang pagpangulata, dool ra sa eskwelahan ang pangulata o layo na? Layo na gid gamay. Oho. So, namaktas mo, asa man day mo padung uli unta? Ikaw, asa man ka padung uli? Padung uli sa kuan, Kalubihan. Kanang Kalubihan, padung na sa Tintay or padung na dito sa kuan? Sa Bilalison? Ha? Sa Grand Mall. Agaysano Grand Mall na padung? Okay. So, kamong tanan, kamong tulo ra mo nag-uban atong panahon na? Ikaw o kininduhan imong iagaw o kanang usa nga kauban. Oo. Pagkatong estudyante pila man to kabuok ang permirong hugna sa pangulata mga estudyante man to pila sila kabuok. Wala sa kabaw ka nagtalikod mo ko pagkulata. So katong mga estudyante nga grupo nasumbaga na kadto o wala pa? Oo, nasumbaga na. Ako igagrabihan sa dato sad. Pag abot sa unahan mga lalaki kini mga tawhana nanumbag nimo kini nakuha sa CCTV. Lahi na po nga grupo, pila kabuk sila gyud. Upat sila, nagmotor. Nagmotor, ni kalit og naog sa motor niya gikulata mo. Nganong wa man ka makadagan? Ang imong duha ka kauban nakadagan man. Kay nagilamos ko sa kunahan kay puno na magdugo akong naong. So nagkadugo imong naong sa dayang una pa nga pangulata. Doon naman ang may Talamban Police Station din ha. Sa unang hugna sa pangulata nganong man mo dangop sa pulis dayon? Kadritso man sa miguli. Okay, ikulatagon mo, nagkadugo kagod. Nya, at least kailan ninyo tong mga estudyante na po nga ng ulata. So, human ana, mabaktas naman ang police station. Akong gi-imagine ang inyong padung sa Gaisano Grand Mall, ha? So, dool na ng police station. Padung sa gym sa Talamban, na ang police station tapad. Wa mo adto? Wala sad. Wala, okay. Pag ikaduhang hugna sa pangulata, pag abot sa unahan, doon ay nagmotor, pila ka motor sila? Tulo ka motor niya. Ang isa na angkas na estudyante na mawintilo na mo na may nitudlo ninyo? Oo na, mga na magikulata. Okay, so mo itong nanganaog tong mga nagda sa motor, gikulata mo itong mga tawhana. Human ato ni ato mo sa police station? Nagtuloy sa barangay. Sa barangay, sa Talamban? Ni-report mo? So, asa man yung mga bunog ni mo dong? Asa man dapit imong mga bunog? Imong naong, asa dapit pang uban? Naong niya, ulo, lawas. Nagpa-doktor ka? Nagpa-hospital ka na? Oo, napakuan ko, nagpa-kurasyon. Kurasyon. So, na kay medical certificate nga imong gihawira na? Na, okay. Unya, kining mo mga kauban, o sa may naaguman nila, asa man ilang mga bunog? Sa mata, yung isa, tong 14 niya, ang isa kay sa dapit kilay. Okay, so pagdangop niyo sa barangay, unsay sunod na hitabo? Unsa may aksyon sa barangay? Anak sila na magpa-medical ko numi. Okay. Mabalik din niya, ikaw man og medical niya. Pagbalik yung... Unya, pagbalik? Kung mag-medical niya, ito may pag-alasutso ato. Gipasa-pasa numi. Tayo pa ha, alas 8. Ay, kanang bot pasabot ni mo alas 8 pagkaugma na na? Oo, pagkaman sa medical. O, pagkaman sa medical, so pagkaugma na, no? So, wala mo aksyon o kuan nga, kaila mo itong mga bataa at itong gukuron, at itong pangitaon? Wala sa mo aksyon, ana? Wala. So, wala mo ipasa nga to sa police station, kay considering nga, nagkadugo man mo itong panahon na, or ipatambalan mo, pero at least na-blatter sa police station? Nagpa-blatter mo sa pulis? Wala suko po. Naram ko dito. Oo ko na. Ikaw, nakatubang na ka dito sa pulis? Gihimuan mo, gikuhaan mo statement o gihimuan mo affidavit sa pulis? Oo. Giimbestigar mo, gipangutana mo, kinsa itong mga tawhana ang nangulatan ninyo? Oo. Okay. Sige, kanang usa nga kauban nimo, unsa man kay dito man sa eskwelahan, kanang usa ko no? Bibin. Dong. Si Dave Attorney Rufil mo ni ang 14 anyos Attorney Rufil. Dong, kini ni ang naa ka sa Talamban nga eskwelahan.
Katong na yabaan og noodles kaila kadto. Kaila ko atong usa attorney. Oh, kaila ka. Gipangutana na mo sa pulis? Iimbestigar na mo? Oh. Gitug-an mo sa pulis na nga imo kaila ka tong bataa kato nang yabaan og noodles. Aron nga mautoy subayon ba? Kinsa may nakayabo og noodles ato? Ang classmate. Imong classmate. Unya, wa mo magsumbagay to sa eskwelahan pa. Wala. So kadtong pagawas inyo diha na mo na sumbagan unsa man na sumpay na ngadtong lalaki nga na yaban og noodles. Wala mi kabaw kay giatungan ra mi kuan dito sa gate. Kadtong nag-atang nyo sa gate kay mga estudyante man to so ato pa nakaila mo kay taga pareha naman mo eskwelahan. Oh. Oh. So pila man ka estudyante ang nag-atang ninyo sa gate? Di mo to sila tayo maihap, daghan man to sila. Daghan, pero at least makaila ka itong mga tawanan. Pila ka buok nila imong mailhan o kaila ka itong tanan? Usara ang ako nga ilhan ko dato, attorney. Usara, okay. Ba't imong gisulti sa pulis nga mo na ilhan mo para maimbestigaran nila? Oh. Ang inyong maestro, inyong principal dito sa eskwelahan, kay considering mga estudyante involved, na-appeal ang inyong mga kuanane, ni hatag sa ilang concern o nakikistorya ninyo, inyong maestro, inyong principal, aning hitabo ninyo? Wala, attorney. Wala. Ang atong kapulisan, unsa may kuan nila, gipapirma mo affidavit, Unsa sultis pulis mo? Baguhay ra, attorney. Baguhay ra. So, kini niya nakapirma na mo affidavit. No, ikihan ninyo ang katong nanukmag ninyo. Sa Torres. Mana. Humana. So gitabangan mo sa atong pulis sa Talamban. Pag viral na attorney. Pag viral na mo nang gitabangan na mo. Oh. Pag primero niya ato, di mo tabangi di ay. Wala man. Pero nisumbong mo sa police station, nangadto mo sa police station pag primero. Oh. Okay, sa pagkakaroon wala pa'y nadakpan anong mga estudyante nga kuan, nangulatan ninyo. Di ko yugar ra mi sa pulis sa padong sa barangay, gihatod ra mi nila dito pag katong hitabo. Okay, kining mga nangulatan ninyo, gawas ato mga estudyante, kining mga dagko nga dili na estudyante nakaila mo ani. Wala sad mi ka ila naman. Pero na witness, attorney. Oh, na witness. Oh. Okay, sige, mas mayo noon. Asa man imong igo dong? Asa man ka maigo eskulata? Sa mata. Mata, pila pa ko asa padapit? Maora sa mata raman, ni puwa akong mata. Mayo kinakadagan kadayon. Kining imong kauban usa nga 16 anyos o magkadagan. Mao may nakulatahag mayo noon. O man siya kakabantay nga nanagan mi. Oh. So wa na mo ka eskwela human atong hitabua. Oh. Kadto mga estudyante nga apil ani nga kwan, sa may ilang kwan, wa na pud kuno ka eskwela. Wala sad na trauma mami pagpadator ni. Okay, so wala pa di ipatawag sa eskwelahan kadtong maong mga estudyante, ikamo or kadtong mga nakakulata wa mo ipatawag sa principal's office? Dili man masugot ang maestra attorney. Ngano di man masugot? Sa gawas ko na nahitabo, attorney. Sa gawas na hitabo. Pero ang pagyabos no siya masasod na hitabo. Number 2, pulos mo estudyante diha. Para mahusay unta ba? Kaya ka na mga estudyante. Sige lang. Ito lang i-follow up na lang dito. So, ikaw, kaning usap. Asa man siya na igo? Kaning usap? Oh, yes. Yes, Idol Tweety. Attorney Rufil, naamang gud ang ginikanan dinhi aning mga bata, Attorney Rufil, nga mo ginikuyog ginilagikan kita sa tugdaan na wala pa'y 24 oras sa nahitabo, Attorney Rufil, hangtod nga nihangyo sila sa maestra, Attorney Rufil, nga lahat ang hinabion ng katong
maong estudyante attorney Rufil apan dumili ang maestra nga hinabion attorney Rufil apan ato ang hibawon gyud mismo sa kining papag gyud aning usa sa mga gikulata attorney Rufil kung unsa tong hitabo attorney Rufil nga nang wala ni sugot ang maestra attorney Rufil nga ilang hinabion tong maong nga bata nga nangulat attorney Rufil. Sir, atong storyan si attorney Rufil Fernandez Banyok, sir. Okay. Ay, buntag attorney, ako rin ang papa ning 12 anyos attorney nga gikulata sa Talamban. So unsa may nahitabuan kanus amo nahibaw atong panahon na gikulata sila paggawa sa eskwelahan mga alas 9:30 kuno to. So kanus amo nahibaw mga ginikanan nga mo ni nahitabo sa mga anak. Ana nga time attorney, naghuwat ko sa akong anak nga mauli siya kay kanya kong anak tagsayo man gid siya mauli inig buhi ani gikan eskwelahan mo largo naman siya uli. Katong nga time attorney nahibong jud ko nganon dugay jud kay siya. Nya mo to naghigda sa kudri sud sa moa. Pagkataod-taod attorney mga apit na gid alas 10 naay nagdangoy-ngoy gawa sa moa. Nagistoryahan ba yan na nga ayog saba kay natuog akong papa ana ba. Nya mo to attorney nakamatngon ko di gawas ko. Paggawas na ko attorney, mo man siya akong nasugatan niyang naong attorney nga, nikalitugan na nga pa, kulata ko pa. Puto ako, wa ako nagsanin na, nidagan ko dito sa lamban, ako siyang ginagkisi, nagkulata ni mo, kaya itong tanahon. Mas karon attorney, wa man na mo abti niya, among ipangutara ring 16 anyos, o din sila dapit kulataha, o nabay CCTV, kay basig na-record ba? Karon kay pag-adto na mo attorney sa DCC kape, na mo di CCTV, among gihangyo ang tag-iya nga, ipa-review kay basig nakita sa CCTV ang nangulata. Yan ana sila nga unya ra kadiyot kay amo sang kuanon nya mo to pagtan-aw attorney kay naaman jud pero sa wala pa to na nila review attorney nagpasok-pasok pa mi dito gid sa Talamban eskwelahan kay amo jud gipangita basig maabtan pa na mo na nagkulata. Nya pagkataod-taod attorney nibalik mi sa DCC kape. Naabot ang mga pulis. Pero ang mga pulis igura sad mi nilang gikuyugan dito sa barangay bisag amo nang gipakita sa video yo uban na sa barangay nya yan ang taga barangay kay nangayo sa silag kape basig nakaila sila taji niingon nga taga Kadahuan attorney dila na koy mention nga sa taga Kadahuan siya niana siya nga silingan daw niya pero diha pa ang pulis pag istorya niya yan niana siya nga pakurasyon mo ikaw man balika ko ninyo diri kay magpabackup sa pulis bananta mo sa ilang balay harong ma-pick up niya mga suspect wala pa to 24 oras karon nagpakurasyon mi attorney alas 12 sa gabi inabot mi sa CCMC anto sa buntagan ni buntag na mi nakauli attorney pagka buntag na attorney nilargo pa jud mi nila didto kay para lang jud madakpan ni mga suspect ba karon attorney kinang hinaw naman siya nga wala ko na siya niingon nga kaila siya mo to ang mga pulis gipasapasa na lang sad mi nila wala play action ato Okay. Mo to pagadangtan lag pila ka adlaw na abot ang pag abot og 3 days attorney naabot ang taga TV5. Sumoto nga ako noy ni post nga netizen. Yari mi nila. Mo to pag viral attorney usa pa mi gitabangan aning mga pulis nga nakakuha nagpila na kaadlaw nga daghan na hinon kay proseso nga para madakop ni sila. Nya samot na ni ron inani nalangay kay pagtabang sa pulis, pasapasa. Kunya garapon pa na human ang pil nga isang atak ko to nila sa unsa magpail ako sila kaso ato. Pero at least pangutan na attorney kung makapail ng kaso nalibat na sa tong mga suspitsado kay pila na gud kadlaw. Nagtigi nag-viral. Okay, so at least nakapirma na og affidavit ni inyong mga anak. Gipapirma attorney. Dito sa atong kapulisan. Okay. Now, at least nakailhan nila katong mga estudyante. Nakaila sila atong mga estudyante. Ko na attorney kay kaila magi sila sa estudyante attorney. Then giuban na mo sa eskwelahan pag kuana ugma na giuban na mo sa eskwelahan. Kay amo tang ipatudlo ang mga bata nga nangulatan nila ng mga minor ba. Ipatudlo ta namo pero dili may pasudlon gyud sa eskwelahan attorney bisag unsaon ako hangyo. Giingnan pa ganina mo attorney unsa ka ma'am og inyong anak may nanion ma'am. Lalim ba ka sa inyong dughan kahuot nga inyong anak muli bunog. Nya wa ka kasweg dapat sa imong anak. Pero dili gid sila mosugot attorney kay di ko no sila mangilabot ani kay sa gawa kuno nahitabo. Pero ang pagsugod na dito man ang noodles magkapulos man.
Pulos man sa estudyante diha. So ano lang sila, okay na lang sila di ay. Pulos man ang estudyante diha. Oh, wala gikuan ang mga maestra attorney. Ang kaninon si Ma'am Arsenal attorney kining maestra sa usa ka suspitsado attorney. Gi-transfer na hinuon niya glaing room ang iyang estudyante, gipa-classmate niya ari akong anak nga gikulata. Sige. Ato lang subayo na dito sa eskwelahan hasta ang atong kapulisan pod nga masubay na. At least kamo nakapirma na og kuan. Pero wa pa ma-formally file ang kaso so far? Wala pa sad formally file gid attorney kay kami naghuwatom sa district ba katong pulis nga liko ana mo. Sige, pero para attorney mga alas 2 na ako na miyatubang sa barangay ba mga minor. Muna nga ako silang giingnan si ma'am nga ma'am kung pwede ba ma'am makaadto mo ini kalas 2 para masubaybayan sa nila ba kung unsa di result sa atubang sa bahin mga minor. Unsa man to, dili to gang tong mga nangulatan nila, di membro o gang? Murag nahog na gid siguro naggang attorney kay daghan ko no kay sila attorney. O sige. Tagalain-lain maglugar attorney, dili man usar gyud ka lugar sila. Okay. So nay taga Tintay, nay taga Kadahuan, nay taga San Jose Purok 2. Nay Purok 1, murag nagabot-abot ra gid sila ba? Oo. Sige, kay amo lang tawagan pod follow up na sa namo ang Talamban Police Tabot ani. O kumusta naman tong ilang pagpasakag kaso na ilhan na ba nila ni? Gawas ani usa ka CCTV ra inyo nakuha ang uban. Kanara gid attorney kay pag hitabuan attorney nangadto mig barangay attorney. Ang ilang rason attorney dili daw makita kay blurred kuno ang ilang kuan CCTV. Ako silang gingan kawag gud klaro ano yung CCTV nagpataod tinud mo na pero dili man nakatabang dai nato. Wa man kapuslanan. Pero kini CCTV ha maklaro man amo lang gipablor gamay kay mga minors may na involved. But kini nga CCTV unsa man? Attorney? Ha? Sa DCC kapi na nga CCTV. Okay. So at least ang atong kapulisan na nasa lilid kay nailhan man ang mga estudyante na ka-mention man inyo mga anak. Kinsa to mga estudyante? Di attorney sa pagkahitabo ta gid ana attorney nanatagid sila lead attorney kay naman si barangay tanod nga ni witness nga kaila gid siya ana. Muto ang akong punto attorney ba pagkahitabo ana nga na CCTV nganong wala man nila data nga naman tay witness nga kanang kuan kaila siya na silingan niya wala katunga time nganong wala man nila dakpa gipaabot pag dilag pila ka adlaw nga kanang question attorney pwede ra man ta nagmadakpa na to sila pwede ra man ta nagiapas na to kay kami kung madakpan to sila ng time kami question na jud mi para makapail mi kaso at least ang mga suspetsado dili na lisod pangitaon mao na sakto untang buhaton pero lahi man ilang gibuhat mao na problema. Sige lang, among i-follow up dito sa atong kapulisan unsa ning kalakiha. O ngano na inani ni. Pero at least sa affidavit na mention sa inyong mga anak kaila sa pila ka buok sa mga suspect sa ilang nailhan. Ang mga suspect attorney mong nailhan gina sa tanan attorney kay naami nagunitan usa kaningan lag Puljik pagkahitabo na pizza 1 pag pizza 2 nangadto mig Talamban. Eskwelahan. Amo ning nagunitan ang usa nga dili estudyante siya attorney. Pero sudong gulo to siya sa mga panghitabo. Sina nitugan sa mga ngan kay nakaila magid siya kay tagailahan sa di kaila magid siya sa mga nangulata sa mga estudyante o katong mga suspitsado nga dili na minor. Unang na trace up jud ang ilang mga nga. Kini mo nahitabuan kung ato subayon duol ra kay sa police station. Diba? Mo tatoy akong kuan attorney ba nga sa wala pa tatoy 24 oras nga nganong wala man dakpagid sa mga pulis nga naman ta sila ligon nga kanang ebidensya CCTV plus witness. Mao na ideal unta nga buhaton pero wala mabuhat. Sige lang. Wala lagi attorney. Mo lagi na ako hangin taon attorney nga hinaot unta nga matabangan jud minimo isip mga ginikanan ani mga bata nga madakpan gina sila. Sige lang. Grabe trauma. Pero at least kaila man sila ining mga bataa. Labi na ka ng mga estudyante, kaila sila nga maghatag og lead ba? Kay malagmit katong estudyante nga nangulata, malagmit kauban ra to ato mga dili estudyante nga nangulata. Kauban ra gid sila attorney, kauban ra gyud. Unsa man kuno nga grupo ni, naiganggang sila or wala ra? Murag akong duda attorney murag gang gini sila pero wala pa sa takahibaw kung sa jigangan nila mo nang karon nga magatubang sa barangay mo tan-on ako sila og sa grupo nila
Kay kung pa sa akong anak o kaniyang kauban, ang niatang daw nila 20 daw ka estudyante, mga 20 ka buok, pero ang Daghan, nangulata nila kanira kunong napo kapin. Oh, ang uban na nanaw kuno. So unsa may damage sa imong anak? Kaning nagrabihan mo na imong anak o kaning 14 anyos? Dili kaning 12. 12. Unsa may naigo sa imong anak kaning 12? Kariskilay attorney din dili siya hang bukton kay gisukmag mo siya atong dili senior de edad nga katong dako kay tao nga nagjakit nas video ba. Gisukmag mo siya mo nay akong kuan niya kay sakit kuno kay lihok ninyang bukton. So kay pagbitbit na las tubigan niya puy-puy kuno. So trauma ni mga bata karon? Oh, mo nang wala na gid nang eskwela attorney. Mo sa niya akong ihangyo sa eskwelahan nga kung musugot ba sila ipamodule na lang ko ni akong anak kay di na magid musud attorney kay mahadlok magatngan niya lisod sa kay akong paundangon gud. Sayang ang tuig ba. Okay, considering mga estudyante ni diha, parihan nga mga estudyante diha, wa day manginlabot gyud ang eskwelahan ani. Wala. Bisag ang principal gani attorney, akong giduol pa gid attorney, pero wa ra gihapon. Niduol nako sa maestra nako first year nga nagpa-eskwela nako. Nga nagpatabang nako niya mo to yang giduol ang principal, pero ang principal attorney murag wala may react attorney. Okay, parihan naman eh. Mga estudyante diha ba mapatawag sa principal's office para dili magkagubot sa sud kay dito man sa sud nagsugod tong nainayab-an kuno noodles. Oh. Dili man attorney kay nianam sila nga dili may mangilabot ana kay tagawas na nahitabo usa pa sad kanang mga bata at inyong arion wala may guardian ako sa nginan ma'am dili man sa ingon namo nang hilabtan ng bata ma'am ikaw principal man ka ipatawag na nimo diri isip mga ginikanan mi makigistorya lang migtarong sa bata ba og kinsa mga kauban ng ulata o ngano ilang gikulata among mga anak pero sir dili man gid sir sa diha na noon nga time sir nga na ang bata na ang guardian amahan og inahan pero ang katong witness nga tanod sir iya naman ninong gipadagan. Ang pagkikistorya raon kami. Oho. Okay. Sige, among git ato unahon sa pulis, di pa makontak. Gisaka pa ilang hipi, patawag untag balik pa kuno. O sige. Sige, sir, salamat kas paghatag panahon namo sa DYHP o sa IFM. Oh, sir, salamat sa kayo, sir. Salamat kayo. Oh, pero wa pa mo kay baw kanus i-file sa fiskalya kaning maong kaso? Sir? Wa pa mo kay baw kanus i-file sa fiskal kaning ngayong kaso? Wala pa sad, sir. Mo sad ganina mong giwat-wat, sir, og mo feedback ang pulis na mo og kanus agi na nila masangat ng among gipile nga kaso, sir ba? Oo. Oh, sige. Okay. Sige, sir, salamat kay paghatag panahon sa DYHP, sir, o sa salamat IFM. Salamat kayo, sir. Mayong buntag, sir. Mayong buntag. Okay. Yes, Sir Phil. Okay, Idol Tweety. So at least ka na silang tanan, pulos na doon na mga kurasyon. Yes, Attorney Rufil, naana sila korasyon. Atog yung higayon na Attorney Rufil sa panghitabo, kay ni diretso na sila og pakorasyon Attorney Rufil mo to pag alas 8 sa buntag pagkaugma, kay nibalik sila dito sa barangay. Apan mao na napasapasan na sila Attorney Rufil. So kadato. Kung wala lang gyud nag-viral ni ang kining CCTV footage Attorney Rufil, matod pa nila, wala pod gyud sila nakadawat og tabang pod og naanhi dinhi sa ilahang panimalay aron na makadawat og tabang madakop to ang mga nangulata Attorney Rufil. Okay, sige. So karon kini ni ang katong hitabo atwits nakalabay ka sa area gyud nga di no hitabo ning krimen? Dalan raman ni siya Attorney Rufil. Kuan na gyud siya maagian ra siya, highway ra ang kini nga maong nahitabuan Attorney Rufil. Dapit sa may Grand Mall. Layo ra. Dili siya doon ba siya sa Grand Mall ang katong UCC nga cafe. Layo ra gyud siya dili kaayo gyud siya ingon nga duol Attorney Rufil. O sige. Okay, sige Twits. Namang bangko dito dapit Attorney Rufil at bang atong bangko Attorney Rufil din ha. Moto ang cafe Attorney Rufil nga nihatag sa CCTV footage. Oo. Wa na sila laing CCTV nga nakuha no? Wala na kay matod palagi sa barangay Attorney Rufil nga katong ilang CCTV footage nga unta makatabang ko Attorney Rufil dili daw maklaro kay blur daw ang kuha sa ilang CCTV footage. Moto nireklamo pod ang kini nga mga ginikanan nga unsa day gamit nga mahimong safety ang ilahang lugar kung mismo ang CCTV nga ilang gigamit kay blur pod daw Attorney Rufil. Okay. Sige. So ba't kining area nga nahitabuan dool ra sa police station? Familiar ba ka sa Lamban Twits? Yes, Attorney Rufil. Kaning area ha Attorney Rufil sa unahan ra gyud
kay naana din ha ang police station Attorney Rufil sa Talamban. Kuan na kayo ba? Walking distance na unta kayo? Oo, pero atong higayon na daw gud Attorney Rufil sa paginabihan nila na hadlok ni ang mga Attorney Rufil motong ni napatabang sa igid sila sa barangay ug ilaha pod yung gistoryaan sa ilang ginikan sa kayon sa nahitabo Attorney Rufil. Kay nahadlok naman sila Attorney Rufil nga kung mo patighog pa sila dito Attorney Rufil sa unahan nga bahin basin na po'y laing nagatang sa ilaha. Stilan. Kay ang mas grabe yung na-trauma pod gyud ug maayo Attorney Rufil nga dili na ganit ari-eyed gyud kining 16 anyos pod gyud Attorney Rufil. Okay, sa may nagrabihan. Sa may wa makadagan gyud tweets. Yes, Attorney Rufil, og mo na di na gyud sila ganahan mo eskwela kay basin inig mugawas lang sila dinhi sa ilahang area kung asa sila nagpuy Attorney Rufil basin na po'y laing nga mo atang sa ilaha kay tungod nag-viral na ni ang kining nga maong CCTV footage Attorney Rufil. Oo. Sige tweets. So muna ato ang kung klaruhan Attorney Rufil nga ang kining ato ang gibuhat pod ro na tabang pod ni nato sa ato ang mga minor de edad kay doon naman gud tay nadunggan Attorney Rufil nga unsa daw ang gamit nato isip media Attorney Rufil nga kanang mas unahon man tagduol daw ani nila Attorney Rufil. Sige, kay kita mo follow up ana Idol Yes. Titi. Okay. Yes, Attorney Rufil. So mo ni ato alang ning tagaan pod og pagtagad Attorney Rufil ato pong atimanon ning sa may eskwelahan dapit Attorney Rufil pangutanon nato ang principal ug kaning mga maestra Attorney Rufil kung nganong wala nahatagan og pagtagad nga nag-eskwela man ni sa ilahang eskwelahan pod Attorney Rufil. Okay. Kauban na to sa itong Armed Patrol, itong Speed Pilot Idol Double D, itong USC Communication Intern si April Heralde. Kini yung Idol 2D sa IFM 93.9 o DYHP RMN, Cebu Tatak RMN. Straight to the point. Okay, ato sang balikan may galas inday king galinya katong gitawgan ng Talamban Police unsa ni update ani mga kaigalaan. Ana pasakaan na ba na kaso ni or unsa ba gyud, no? Aron masuta tani may galaan inday king, kumusta day? DYHP RMN Report. Attorney Rufil, atong gitawgan ang Talamban Police Station regarding aning report ni Idol Tweety apan matud sa Happy Attorney Rufil nga si Police Major Alvino Ingito ang ilahang tigpamaba sa Cebu City Police Office nga si Lieutenant Colonel Maria Teresa Makatangay maoy pwedeng musulti kung unsay update labot sa maong insidente Attorney Rufil kung ready na bang magpasaka og kaso batok ni atong giakusahan nga maoy responsable nga nakulatahan in taon tong tulo ka mga minor di edad diha sa Bay Talamban. Pero unfortunately Attorney Rufil dili pa po available si Lieutenant Colonel Makatangay ni mga orasa kay do pa siya gihimo sad nga importante nga kalihukan. Tuwa naman ni noon si kasamang Arnold Bustamante sa Attorney Rufil no para maoy mo follow up ani nga to sa kapulisan. Okay, sige lang no kung si Makatangay ron dito ma-interview live pero to si Arnold yang gisundan ron dito kasamang Ken. Tinoda Attorney Rufil no kaya kanina siya nga issue sad naabot na gyud dito ni sa ilang kadagkuan sa CCPO. Okay, limang ka inday ken Talamban Police gud ni. Kanang Talamban Police kanang area diha o kanang hitabuan walking distance ra hasa naman tong giingon nga 5 minutes maka-responding police. Tinoda Attorney Rufil ya since dool na dina sa kanabitang murag ilang tiyanggihan puti daghanang tao po dina nga area Attorney Rufil no bisan pa o gabi na. Limang ka na nga in 5 minutes maka-responding police nya unsa man ning kalakiha. Medyo lahi ning dagana ay. No, gyud Attorney Rufil no. Unya mao na ato lang follow up po ni kasamang Arnold Bustamante karon taon-taon kay gatang pud siya dito Rufil nga Attorney Rufil no nga may bawta kon si update ani. Pero dito sa Talamban Police Station kaganina matud pa sad sa akon hinabi kadto sa nga DO nga una ta niya gi-refer unta ngadto ni Major Alvino Ingito ang ilang happy matud pa giandam ni kapulisan ang posibleng reklamo ipasaka batok ni adtong mga lalaki nga responsable pagpangulata in taon natong tulo ka mga minors Attorney Rufil. Okay. Kalaning atngan karon taon-taon basta kay napadangat na ni dito sa CCPO ato na lang yang atngan ang update ani kuno sa himuon nilang sunod nga lakang. Balik nimo Attorney Rufil. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Okay, salamat Ken Galinia sa imong report. Kini nga portion tod kanato may gala sa Genitox Plus Herbal Capsule.
Matimilahan nga ikaw doon daghang mga tuksin sa mong lawas, maong dili regular nga pagpagawa sa mong hugaw, dugay kang mahilisan, magbutod ang tiyan. Makasinati sa bugin sumya, kanunay nga magsakit ang imong ulo, panakit sa kalawasan ug lutalutahan, dili hamis ang kutis, poor memory, excess weight, chronic respiratory or sinus problems o ang pagkaluya sa tibok lawas. Busa wag tanga kanang tuksin sa mong lawas aron maangkon ang maayong panglawas. Inom matag adlaw sa pinakakusog nga herbal capsule. G-Detox plus herbal capsule ang pinakakusog. Straight to the point. Unya ato tong paadtuan ni Arnold Bustamante ha, kay di na to ma-interview dito sa kahanginan. Lisod ba sa kaya mahigala o kwan. So atong i-check mahigala ngadto sa kinani ang police station yun. Dito sa Cebu City Police Office. Atong paminawon sa Arnold niya day, pa-check niya day kay report niya alas 12 sa udto. Una tay update unya sa atong balita nimo Indekin. Makakuha tag update ug unsa na lihok sa kapulisan labot ani. Palay ko Nold no, aron nga tay balita ni kaudto Nold. I-follow up na diha, kay importante ni kayo nga maong panghitabo nga taga kasulbaran ni, estudyante gud ni. Kuyawa ni kalakiha. Unsa man ang taon nga ang eskwelahan is kay safety na nga lugar. Inigawa sa gate mahigala na ano may problema hinoon. Or bisag kini mga problema dito magsugod sa sulod. Sos Ginoo ko. Inana na nga atong mga sura ning kalakiha. Okay.